Brad, okay rin na Brad? Okay, oh. Okay ni. Yeah, pistol, may something. Inita, ini. Ay, wala ka magsulti, Brad. Yung init din eh. Kita na nung cutting ko din eh. Aw, din. Abi na ko ako din, wala magsulti. Brad, sa tinood lang, kaya bupalihin naman karon sa sumana. Yawa man atong amo din eh. Kung naaga ni mangita ron, ako na bahala. Mudasad nga to sa atong pwesto dito sa nga. Okay, kay Brad. Kaya, mabalik ka dito si Boss Efren ron. Huwag pa ako niya maabdan dire. Ako ba to? Pero maabdan ko niya dire, siya ba to? Sakto, very good. Bali na Brad kay ako rin ipuson timbangan. Oh, sige, sige. Maunang pa siguro tinggalin yan. Yang sap ni Ipin. Hindi. Mau mali sa unang kaunan dili. O katimbang sa kaunan dili. Ang putaw. Putaw. Gago! Ay pa na. Kuwatan na sa gasol. Bakit ang kata mo? Ada ka tirik-tirik. Narapa ko'y baligyan na yung yan na ba nga. Akong kuwanto kay ako kay katimbang niya. Akong doon. Ay, bye. Oh, bye. Bye. Ay, ano? Asa sila? Ha? Makita ko. Hayat mo kayo. Ay, sorry kayo. Ay, ano man eh? Unsa may tuyon mo? Di ko nakita, di ko nakita. Namugoy. Masakinan nito nga. Daan na ba? Yung ako tayo katimbang lagi niya? Ay, so sakto. May kay pagkaduula ni Moron Bay. Kay mupalit gina si Boss Efren. Bisik unsa pang klase sa sakyanan. Pickup, auto, dump truck. Kanang mga puthaw nga kasi klase. Ari gini mo danon diri pero bay. Ginira ba diri napita bay? Iyang chat shop. Inubalhin niya karon sunod si Mana dito sa tunga. Pero ay kabalaka kay bisig di pa to siya mabotron para makadumdum sa kadito. Ako kadadon dito sa tunga. May mo, bay. Ngunya og napay mong mga silingan. Yo dito dapit sa inyo og asa ka dapit lasanga nagikan. Aping na to kay naana ang shop ni Efren sa tunga. Dole sa tunga di siya. Unya na gibutang di ang kakaratola na ay number, contact number na pwede nimo kontakon og asa dapitas tunga. Mao ba? Oh, Bato kayo nag... asa may imong ibaligya ang imong truck o kini imong naong kay mura man puthaw. Ay, ang atong sakyanan itong kaan. Oh, katuleng sakyanan na karaan mo. So, swerte na kay ngonggoy na kasakyanan na yun. Kaya, at tulog ka na tinay friend. Mas tayo po, kaya matapilungan ko. Sige, kaya huwag mo po yung sakyanan. Ako lalay mo sakay ni mo. Tana! Asa mo nila kita ba? Kini, mauna ni. Ha? Mauna ni. Mauna ni. Tuon na kayo. Sila Ikan pa ito sa Balangban. Lungsod sa Balangban. Sa liwanay. Tapos na kayo. Nakawa. Kita ka ng araw? Oh, mauna na siya. Oo. Sudama ang naman niya katabay. Tuol rin niya kung kay highway. O ba? Oh, noon ni Gingon, na mahali na yun ang imong ibaligya ng mga putaw o katong imong sakyanan. Salamat kay Bay. Tutulad din na to. Unya, so na ta. Bato na ta. Oh, sige, sakay na. Oh, nakita ka itong tawanan? Itong tawanan naglingkod? Kaya mao na siya Oh, si... mauna akong amo nga si Boss Efren. Mao ba? Oh, sige ta natong dulon kay dapat kakaibaligya. Bulot. Naamon niya kung nga tao. Grasya siguro na yan. Kung sa kinaibligyan na tao, maniging sakyan. Doon yun na ko nabara. Mayong utto, boss. Odo. Boss. Salamat taon nikaabot na gitawon mi diri sa atong bag-ong jang siya, boss. Nya, boss. Gida ako ni siya, boss. Eh na ako ni siya mga sakyanan dito dapita sa bukid. Unya, mga putausan. Iya ko nung ipatimbang mo dito man ni siya una na tong jang shop dito sa Liwanay. Nya, may gani kay ako yung napangutana. Akong gida sa diri sa imo atong bag-o ron nimong jang shop diri sa tunga. Yung unsa ganito imong ibaligya? Kat! Ang katong bisitaro nga Boss, katong karaan. Katong karaan akong sakyanan ba, boss? Mo to ako ibaligyan na lang kay wala gid pantayan na to bayo. Muna nga niya ako napakuyo ko ni ani imong tao. Ya, ada sumo ko to kay ako may gisakyan no sa imong tao. Oh, siya dapat mga putaw ko no dito sa silingan niya dapat sa bukid, api ka sa bukid. Unya, ako sa dingil kuan boss kay ang basta ang iyang balay, puros putaw iya masang gubon di iya ko ni baligya wag ko ni sagol kahoy. Mga boss bitaw. Kanang
Oh, di ba? Nindot kayo nga kung pag-ingda ni mo diri kay dili ra kayo layo sa highway. Ang ilang bag-ong jansap ron ni Boss Efren. Oh, diri sa tunga. Oh, kita ka basta nay araw. Nay araw nga na. Mauna na diri ang iya ha. Unya katong ni ana sad. Oh. Mauna to sa mamalitay ug mamaligya ay. Di ba? Oh. Nindot kay diri kay sa tanang tibok barangay dinhi sa lungsod sa Balanban katong wa mapahibaw atong pahibawon. O kamong taga diri mga Balanbanon ug naa mo ibaligya nga mga putaw ug di ba mga sakyanan diring dapita lang dad-a sa Efren Jangsap diri sa lungsod sa Balanban tunga Cebu City. Oh, dali ra kay dumdomon kay daplin ra sa highway nya abot niyo sa highway na ay araw padungsod gamay gamay ra kay lakang tulo ka lakang abot na mo siguradong kumkum og sinsiyo. Mga Balamban. Oh, okay kayo mga guys, ngun ani ang pagdade kaninyo sa inyong inugbaligya nga mga putaw og sakyanan sa daing dapit Asturias, bisig asa diri dapita basta maabot diri naara ang iyahang si Jangsap Efren Balanban Cebu.